kinahanglan ta igsuon og tulong sa Dios. Hallelujah. Muna nga ang kamaayo sa Dios igsuon wala gipaglubad. Praise God. Bisa kung sa kadautan, unsa ka unsay makanimot ka sa pagsampit kaniya. Unsahay ang tao kapuyon man, ang tao dunay mga problema apan ang Dios kanunay gyud naguban kanato. Kaya ang Dios wala gyud nagbiya kanato igsuon. Munang nganong naani nga istasyonan, nganong na mga pulong ginabudyong para matag adlaw ang ato ang espirituhanon, ang atong kalag maatiman ug atong kalag mapakaon diha sa mensahe sa Dios nga naghatag og kaluwasan, naghatag og kahigayunan ang atong kinabuhi. Dunay dako nga imong parelasyon sa Dios nga aron makinabuhi ta diha sa kahayag ug dili sa kangitngit. Muna igsuon, muna ang imong pamakita ni magkamaayo sa Ginoo. Muna nining orasa ato siyang pasalamatan. Ug ang pulong niya karon maghatag kining kalig-on kanato. Kasi Jesus ihalat sa samahan aron nga kita makabaton og kaluwasan. Managing lawas nato igsuon nato ning ampingan o ato ning gamiton sa kahimayaan sa Dios. Yang kamaayo sa Ginoo igsuon dili ka bayrag sa lapi o bulawan. Kaingon ang pagbangutan Kapitulo 3, versikulo 22, ako sa ning kapitan igsuon para atong madungog karon nga unsa gyud kamayo ang Dios ng kinabuhi. Ingon diri pagbangutan Kapitulo 3, versikulo 22 taman 24, ingon siya, ang gugma og kaluoy sa Ginoo walay katapusan. Mao kana nga wala kita mga laglag sa hingpit. Kung makita ni mission, ang gugma og kaluoy sa Ginoo walay katapusan. Ano pa? Walay kahumanan. Nagapadayon sa pagpamuhat. Nagapadayon sa pag-atiman. Nagapadayon sa paghatag kanatong kalinaw paglaom. Munang pasalamati ang Ginoo. Kaya Ginoo wala mo undang sa pagpanalangin kanimo. Wala mo undang sa paghatag kanimo kusog. Wala mo undang sa paghatag kanimo gininhawa nga libre. Praise the Lord. Ang uban karon ang hangin ginawa hinulaman nasa ospital. Pero ikaw karon igsuon kita karon nga naa nagapaminaw bulahan ta. Nganuman tungod kay ang pabor sa Ginoo na kanato, tungod na sa pulong sa Dios nga ato ang gipaminawan. Walay puas nga nagatiman ng Dios. Unsay atong kinabuhi puno sa kabalaka, makararakas ang atong panimalay, ang atong kinabuhi matag adlaw, tugay ananing kamuta sa matag adlaw nga panginahanglanon, pero igsuon ayaw kalimti. Ngayon siya, ang gugma ug kaluoy sa Ginoo walay katapusan. Mao kada nga wala kita malaglag sa hingpit tungod na sa Dios Amahan nga iyang ipadala iyang bugtong anak mao si Jesus o gihalad namatay tulo ka na banhaw o kana nga panghitabo kana nga naangkon nato mo kaning hatag kanato nga ang Dios ay gugma kanato igsuon. Mao na nga ayaw baliwala ang pulong sa Ginoo. Kung gani nga kabuntagon kanang kusog karon nga imong gigamit, maayong panglawas iya na sa Dios dili nato igsuon. Praise the Lord. Kay ingon man gani igsuon kung basahon tong hub kadali. Ingon ang hub. Praise the Lord. Ingon ang libro sa Job at masahon ha.
Sa Job, Kapitulo 12, versikulo 10, ingon siya ha, ang Dios mo'y nagtudlo kanila o nagagiya sa ilang panginabuhi. Ang kinabuhi sa tagsa katawo, anaa sa iyang makamutan awa. Ang Diyos ang nagiya. Balik ko na ako ha. Job, Kapitulo 12, versikulo 10, ang Diyos mo'y nagtudlo kanila og nagiya sa ilang panginabuhi. Sa ato pa kung ang tao na sa Ginoo, ang Ginoo muhatag giya, muhatag og giya magpamatag adlaw sa panginabuhi. Napasabot ang panginabuhi niyo matag adlaw kung uban mo ang Dios, malinawon, malipayon, dunay kalinaw, dunay gugma, haleluya. Uli ka gubot, uli ka samok, kurigsoon. Kung ang imong kasing-kasing gani na hingayon na sa Dios, o ginamao ang imong itamdan, muna isuon, wala gid kalinaw imong maangkon. Muna ingon siya nga ang kinabuhi sa tagsa katawo, anaa sa iyang kamot. Nagpasabot ang atong kinabuhi, kontrolado sa Dios. Praise the Lord. Unang ang Dios tagai ug time sa imong kasing-kasing karon. Dunay kabugat, dunay kabalaka, usahay madiprista. Prigsoon ang Dios, wala mo undang sa pagpanalangin kanato, wala mo undang sa paggiya kanato. Munang paniwalay katapusan, mga kana nga wala kita malaglag sa hingpit. Kina may giya na may sundo nato nga ang mensahe niya, ang mayong balita para kita mulig-on. Bitayung bitaw siya ha sa Juan, o sang bitaw katang Juan 14, praise the Lord. Sa ingon niya sa Juan 14, sundali kita ni kadali isuon, kaya na ang Diyos may nagiya, nagpasabot na apoy ingon diri Juan 14:6, mitubag si Jesus kaniya, apo mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay nagkadto samahan kundi binahi kanako. Nagpasabot siya ang dalan, siyang kamatuoran. Ang kanang dalan si Jesus na ug ang kamatuoran, ang imong kinabuhi mabungahon. May sama ka sa kahoy, agitanom, daplin sa sapa, sa kunsa o kusog sa hangin, baha, dili o dili yun na malukat. Kaya nga naman, ang imong pundasyon, ang imuhang, ang imuhang gisaligan, imong dalangpanan, mao ang Dios nga naghimo ka nato, naghulma ka nato, naghatag ka nato kay gayunan ang atong lawas, atong gamiton diya sa matarong, dili sa daotang buhat, mga kinahanglan ta og pulong sa Ginoo para ang atong kinabuhi kanunay likon, kanunay malipayon. Praise the Lord. Para kanunay ta smiling. Hallelujah. Diba soon? Muna siya. Munang dili ta mag-ul. Kaya na'y pulong saad niya. Amen, mga igsoon. Muna ikaw karon nga nag-ul, katawa daw be, ngisi daw be. Nutingisi basta nasa Diyos. Nuting smiling basta nasa Diyos. Kaya naman, wala may kabalaka. Wala may problema ng imong may aguman. Igsoon, kung nasim ang Diyos, kung sa'yo nga problema, makaya ni mo na. Mayroon siya sa 24-23. Matinumalong dayon ang Ginoo. Gipakita niya ang iyang kaluoy. Yung kaluoy. Sa ito gipakita sa Diyos ang iyang kaluoy. Lumitaw nga ang tao nasala. Muning sa Roma 3:3, ang tao nakasala o nihilayo siya sa Diyos. Tungod sa kaluoy sa Diyos, o nang naay maayong balita. Kung balik ko na, yung bugtong anak ang ipadala mo si Jesus. Paghalad
kanako o kadong tanan karon nga paminaw para lang maugasan ta sa atong sala ug maluwas ta sa atong mga kalapasan. Igsuon, ayaw sayangi imong kinabuhi na kini nga kinabuhi sa iyang gihatag o imong tanawon sa may sultaan at atong igsuon katong uno Pedro gahapon akong nabasa atong batahon asahon to atong makita karon nga grabe gyud kadako agugma sa Ginoo munang atong kinabinato siyang-siyangan igsuon nga maingon lang tanga bahalag dili ko musimba bahalag madaot ko ana bahalag impierno ko pinigsuon ayaw wa ka maligsuon nga dako kaayo ang pahigugma sa Dios kanimo. Sa ingon sa 1 Pedro 2:24 si Kristo mao gayud ang miangkon sa atong mga sala sa diyang gilangsang siya dito sa cross aron dili nagpakasala kun dili makinabuhi na kita nga matarong tungod sa iyang mga samad na nga ayaw kita panawa unya imong kinabuhi imo na lang isulti nga anak ka imo na lang siyang ibaliwala ayaw muna igsuon tungod sa gugma sa Dios. Grabe ang sakripisyo na gibuhat ni Jesus para kanako o para kanatong tanan. Unang ayaw yun sayangi kada kinabuhi. Grabe igsoon. Ang tao usahay ang gugma malubad. Pero ang Dios dili malubad ang gugma sa Ginoo. Magpabiling buhi sa atong kasing-kasing. Muna igsuon ayaw baliwala ang naangkon mo karon ng kaluwasan. Naingon siya 23 matinumanong ngayon ang Ginoo gipakita niya kini gipakita niya ang iyang kaluoy matag adlaw gipakita ang matag adlaw na pasabot adlaw ka gatiman sa Ginoo adlaw ka gipanalangin sa Ginoo sa kusog sa aming gininhawa katinuod na panalangin dili man sa lapi o bulawan o saman kusog hangin gininhawa o kadahis pangalagad mula tinuod nga panalangin mula tinuod nga mahandi ka nato. Praise the Lord. Ang pulong sa Dios munang wali undang pag atiman ang Dios kanato muna ingon sa Hob atong basahon ang Hob na pod kining Hob kung makita nimo ang kinabuhi niyo siyop kabi ka ingon pa adunahan tungod kay mga hayop kay mga ingon pa niya mga sulugoon puligsoon unsay gingon sa Dios siya ha unsay pinakadako nga angay niyang tamdan atong basahon Hob kapitulo